Kumusta mong tanan dinha sa gihulngan DJMP? Hinaut pa ta ang tanan maayo lang. Kami diri maayo lang usab. Dako ang akong kalipay nga kada semana magkauban tayo pinaagi ni ining Bible study. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang atong Ginoo nga magauban kanato karon. Magaampo kita. Atong iduko ang atong ulo. Among amahan nga langit nun, dakan salamat ining panahon nga kami makatuon gihapon sa imong pulong. Nagaampo kami nga ang among kasing-kasing, ang among hunahuna magadawat sa imong pulong. Ginoo, hinaot pa unta nga among pagtuo magaangkla dinha sa imong gihimo sa Kalbaryo, nga imong gihatag ang imong kinabuhi. Nagahangyo usab kami nga ang presensya sa Espiritu Santo magauban kanamo karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Blue, daghang salamat sa imong pagkanta. Nagaampo ako nga ang Ginoo hatagan ka og dugang nga talento nga makakakompose og kanta. So walay paglangay-langay, mag-review kita. Akong pangutanon ang 5 ka mga tao karon dinha kung unsay ilang mahinumduman. Si David, si Rolando, si Magellan, si Ricky, si Fernando. Kinsa may mo voluntaryo nga mohatag og review kung unsay inyong naantiguhan sa usang semana. Bisag usara ka sentence ang inyong isulti. Nagpaabot ako. O sige. Sa dili pa nato sugdan ang atong Bible study gyud. Usa sa mga review nga akong ipahinumdum ninyo mao nga sa sinugdan ang pulong dinha na. Ang pulong sa wala pa gibuhat ang kalibutan dinha na. Og ang pulong nahimong tao mianhi dinhi sa kalibutan. Og sa kapitulo 2 sa Juan atong makita nga ang tubig nahimong bino. Sa walay 5 o 7 o 10 ka tuig gihimo sa atong Ginoo Hesukristo ang bino. Kay unta kung maghimo og pinakamaayong bino, kita sa Pilipinas dili kay common, pero dito sa Mediterranean, sa France, sa Italy, common nila nga maghimo sila bino gikan sa grapes. This will take a lot of time. Pila ka bulan, pila ka tuig. Apan ang gihimo sa atong Ginoong Hesukristo, walay usa ka oras, walay usa ka minuto, iya rang gihuna-una. He is all powerful. Unsa pa may atong naantiguhan nga ang templo ilang gihimo nga karinderya, ilang gihimo nga market, nga tianggi, gilinisan ni sa Ginoo. Iyang gilimpyuhan kay ang templo mao ang lugar, ang balay nga dako kayo nga magampo ang Ginoo nga musimba kita sa atong Ginoong Hesukristo. So iya kining gilimpyuhan og pagkahuman iyang gitumba ang mga lamisa og nasuko nakipag-argue ang mga haringganges, ang mga tao dinha sa templo, ang mga leadership. Og ang mga tao mituo kaniya. Apan unsa may gisulti sa atong Ginoo? Wala ko mutuo nila, wala ko musalig nila. Nganuman kay nahibalo ang atong Ginoo sa sulod sa kasing-kasing sa tao. Apan dinay usa ka tawo nga membro sa Sanhedrin, usa ka abogado, usa ka representante nga murag nagduda siya nga basin og mao na ni ang Misaya nga among gipaabot sa pila ka gatos ka tuig. Atong tan-awon og kinsa man siya.
Atong abrihan ang atong Bible. Naibalo kita nga ang una, Matthew, Marcos, Lucas, Juan. Naana kita sa Juan Kapitulo 3. Atong tanahon. Atong basahon. Karon may usa ka tawo sa mga Fariseo nga ginganlan si Nicodemo, punuan sa mga Hudiyo. Taas ang iyang ngalan, Nicodemo. Ato na lang na siyang tawgon og Nike. Ako diri sa Canada, mingon ang mga puti, ang imong ngalan, Ro Grayson, taas kayo. Ang imong dangga, Ro, para dali lang kayo. So, kini si Nicodemo, atong tawgon og Nike. Unsa may itong mahibawan ni Nicodemus, ni Nike. Mingon diri sa versikulo 1, siya Fariseo. Unsa may atong mahibawan og Fariseo? Kini sila mga mituo ni sila sa Old Testament. Kini sila mga stricto kaayo. Kada Sabado mo simba ni sila, daghan silang ampuan. Pila ka adlaw ang ilang pag-ampo, pila ka oras. Stricto kayo sila, religyoso kayo. Memorize nilang Old Testament. Og naa pa sila ubang mga libro nga gisulat sa ilang mga ginikanan. So kini sila mga stricto ni sila, religyoso kayo ng mga Fariseo. Niadtong panahon na mga 500 lang siguro ang Fariseo. Apan sila ang nagdumala sa Sanhedrin. Kini usab si Nicodemo, siya ang pinaka-teacher, pinaka-number 1 nga teacher sa Israel. Ikaduha, siya ang judge, usa siya sa mga judges sa ilang templo o sa ilang country, sa ilang nasyon. O kini si Nicodemo usab, dato kaayo. Kay sa pagkamatay ni Jesus, nag-donate siya, naghatag siya mahal kaayo nga mga perfume. So, di na nato may bawaan og kinsa niya siya si Nicodemo, si Nike. Usa siya ka Hudiyo. Silang tanan dito Hudiyo. Versikulo 2. Kini siya miduol ni Jesus sa gabi og miingon kaniya. Nganong matingala kita, nganong miana man siya og gabi? Nganong wala man siya mo bisita sa atong Ginoong Hesukristo og adlaw? Posible ba nga mahadlok siya nga mahibaw-an sa iyang mga kauban nga mga representante? Posible usab nga busy siya kaayo sa iyang trabaho. Pero gabi siya nga may bisita. Kining atong gitunan karon usa ni ka chapter lang. Apan ang iyang pagbisita usa ka gabi. Mao na nga si Juan ang nagsulat, wala niya isulat ang tanan. This is only a summary sa ilang discussion. So mao ni siya. So gabi miana si Nike. Miingon siya, Rabbi or Rabbi, magtutudlo, miingon siya. Nahibalo kami nga ikaw magtutudlo og nagagikan sa Dios. Kay walay tawo nga makabuhat niini nga mga katingalahan nga imong gibuhat. Gawas kung ang Dios anaa kaniya. So maayo ang iyang gisulti mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Murag iyang gibulang atong Ginoo. Nga ikaw gikan sa Ginoo o nga ikaw ang maayo kayong teacher, ikaw ang rabbi, teacher, kining tanan dili nimo mahimo kung wala ang Ginoo mag-auban kanimo. Sa palagay ninyo, sa inyong paglantaw, mabula ba siguro ng Ginoong Hesukristo? Dili. Unsa may gi-answer, unsa may tubag sa atong Ginoong Hesukristo? Miingon ba si Jesus nga, daghang salamat sa imong gisulti. Nalipay kog dako nga ikaw may bisita diri. Ako kang painumon og bino or tubig. Wala.
wala moingon si Jesus nga, oh, nalipay kog dako. Kabalo ka ang iyang gisulti? Versikulo 3. Usay maglisod ta nganong mao ni gi-answer ni Jesus. Si Jesus mitubag ug miingon kaniya, sa pagkamatuod, nagaingon ako kanimo, Nike, gawas kong ang tao magapakatawo pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Nganong gisulti man sa atong Ginoong Kristo nga wala man mangutana si Nike sa iyaha. Nganong iya madayong gidiretso. Naibalo kita. Nga ang atong Ginoong Kristo, kung unsay sulod sa huna-huna sa tao, iyang mahibawan. Iyang nahibawan si Nike nga adunay tuyo. Nga ang tuyo ni Nike nga kami mga Hudiyo siguradong makaadto sa langit. Nga sigurado gyud mi kay ang among amahan, ang among mga kagikan, gikan ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, kami ang pinili. Mao ni nakita mo ni psyche ni Nicodemus. Mao ni nakita usab sa atong Ginoong Kristo. Mao nang iya dayong gidiretso kung unsay tuyo gyud niya. Kini siya pinaka-teacher. Kini siya nakahibalo, naka-memorize sa Old Testament. Reliyoso kayo ni siya sa atong gitun-an. Sa atong paglantaw karon, sigurado na siya makaadto sa langit. Apan ang paglantaw ni Jesus, lain. Miingon siya, gawas kung ang tao magapakatawo pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Unsa man ni sa in English kining gawas kung ang tao magapakatawo pag-usab. Kay bulamos in English ani, born again. Pero sa Griego, sa original nga sinultian, na tao gikan sa itaas, dili gikan sa dinis ato sa kalibutan, gikan na tao sa gikan sa itaas. Mingon atong Ginoong Kristo, gawas kung ang tao ma-born again, magapakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Usahay, akong may baon din nga ang mga ubang mga tao, muingon sila nga, kining born again, usa ni ka relihiyon. Mingon sila, ang ilang simbahan, born again na sila. Mga born again na sila. Pero kinsa magigasulti sa born again? Ang atong Ginoo, walay usa ka relihiyon nga moingon nga born again. Si Nicodemus, ang unang nga nakadungog mahitungod sa born again. Nga magapakatawo pag-usab. Sa versikulo 4, si Nicodemo miingon kaniya, unsaon sa tao ang pagpakatawo kung siya tigulang na? Makasulod ba siya pag-usab sa tiyan sa iyang inahan o magpakatawo? Nabalo kita nga si Nicodemus, banggiita ni siya. Nabalo siya unsay tumong sa atong Ginoo. Kay kini sila mituog gyud nga tungod kay sila na tao nga mga Hudiyo, ang Ginoo in favor sa ilaha. Nga ang Ginoo duol kaayo sa ilaha, nga sila ang sigurado kay sila ang pinili, na tao sila. Moingon siya, unsa may akong himuon? Na tao man mi, ang among kagikanan, silang Abraham. Natingala siya sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Kay dili di ay nga ikaw nga ang imong mga kagikanan, ikaw automatic nga makaadto sa langit, nga makaadto sa gingharian sa Dios. Dili di ay.
So dako kayong diferensya ang pagtuo ang mga teaching ni Nicodemo kaysa giingon sa atong Ginoong Kristo. Sa versikulo 5, mitubag si Jesus. Sa pagkamatuod, kaduha niya. Giingon pagkamatuod, nagaingon ako kanimo. Gawas kong ang tao magapakatawo sa tubig o sa espiritu. Dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ato nang mahibaon din nga ang Espiritu Santo apil di ay ni sa bagong pagkatao nimo sa born again, ang Espiritu Santo apil ni ini. Versikulo 6. Ang gianak sa unod man. Simple lang. Ang gianak sa espiritu man. So, pagkahuman sa versikulo 7, dili ka mahibulong nga ako nagsulti kanimo, kinahanglang magpakatawo kamo pag-usab. Nahibulong si Nike nga lain man ang teaching sa atong Ginoo. Sila nagturo og pila ka gatos katuig, pila ka libo. Pero lain day ang teaching, lain day ang tinuod nga makaadto sa gingharian sa Ginoo. Versikulo 7. Dili ka mahibulong nga ako nagsulti kanimo, kinahanglang magpakatawo kamo pag-usab. So wala di ay laing mga butang. Wala di ay laing dalan. Dili di ay ang relihiyon nga kita makaadto sa gingharian sa Ginoo. Kundili mataw kita pag-usab nga gikan sa langit nga apil ang Espiritu Santo. Wala kita nahimo kundi trabaho sa Espiritu Santo. Versikulo 8. Ang hangin nag-explicar pa nga itong Ginoo og dugang nga clarification para maklaro gyud unsay buot nga ipasabot. Mingon siya, ang hangin nagahuros ngadto sa buot niyang padulngan. Og hingbatian mo ang iyang kinanaas. Apan dili mo mahibaluan kung diin gikan og asa siya padulong. Ingon ni ana ang tanan nga gianak sa Espiritu Santo. Born again, gianak sa Espiritu Santo. Naghatag og example ang atong Ginoong Kristo, ang hangin. Pananglitan karon, kita nahibalo nga sa kabuntag niya na ang atong lubi, ang atong mangga, ang atong kapayas maayo lang. Apan miabot ang dako kayong hangin. Bagyo. Nangatumba ang mga halaman, natumba ang lubi, natumba ang kapayas. Dili nato makita ang hangin, pero ang epekto sa kusog sa hangin, makita nato. Dili ba? Sa unang panahon, ang akong trabaho, marino ako. Segundo official ako sa barko. Ang among biyahe, paingon sa tibok kalibutan. So, nakaagi ako sa Pacific Ocean, sa Atlantic Ocean, Indian Ocean, South China Sea. Nakaibalo ko unsa ka kusog ang hangin. Dili na mo makita ang hangin, pero makita na mo unsa kadako sa balod, doble pa sa kadako sa among barko. Nga duol kaming malunod. So dili na mo makita, apan ang epekto sa hangin among makita. Mauusab ka na ang born again tungod sa Espiritu Santo. Dili nato makita ang Espiritu Santo nga misulod sa inyong kasing-kasing, apan makita ang imong kinaiya nga nagbago. Kay makausob, adunay epekto kung ang Espiritu Santo musulod sa atong kasing-kasing. Ang imong mga kauban din na makahibalo. Nga kung sa una, init ang imong ulo, wala kay pasyensya, karon matingala sila, unsa may nahitabo nimo?
nganong nagbago man ka, nganong na may epekto. Unsa may naka-epekto nimo. So maunay trabaho sa Espiritu Santo. Nga adunay pagbag-o nimo kung mosulod ang Espiritu Santo sa imong kaugalingon. Versikulo 9, si Nicodemo, si Nike mitubag, og miingon kaniya, unsaon pagkahimo ni ining mga butanga, unsaon man, unsa may akong himuon, unsa may mga steps, unsa may mga procedures, nga ang Espiritu Santo musulod kanako, nga ako mahimong born again. Kinahanglan ba nga musimba ako sa simbahan nga born again? Mao ba na? Si Jesus adunay pasyensya, iya gyapon giingnan si Nicodemos, versikulo 10. Si Jesus mitubag og miingon kaniya, ikaw ba ang magtutudlo sa Israel? Og dili mahibalo ni ining mga butanga sa in English ni sa translation sa English, you are the teacher of Israel. Adunay article nga the teacher. Buti pasabot, ikaw ba ang pinaka number 1 nga teacher din sa Israel? Ug wala ka kay balo? 11, versikulo 11. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kanimo, Nike, kami nagasulti sa among hingbaluan, og nagapamatuod sa among hingkit-an, og kamo, wala mo dawat sa among pagpamatuod. Adunay usa ka pulong ani nga atong bantayan. Akong basahon usob, sa pagkamatuod, nagaingon ako kanimo, kami nagasulti. Kanang pulong nga kami, plural. Wala siya mingon ako. Ingon siya kami. Ang mga disipulo wala pa dinhi, bago pa sila, wala sila kay palo. Nganong mingon man si Jesus, kami. Bisag ang pagbuhat sa kalibutan sa Genesis mingon, among himuon ang kalibutan, amo plural nga sobra sa usa. Kami buti pasabot nga kami ang Amahan, Ginoong Amahan, ang Ginoong Espiritu Santo. Mao ni buti pasabot kami nagapamatuod. Versikulo 12. Kung nagasulti ako kaninyo sa mga butang nga yutanon o wala kamo mutuo, unsaon ninyo pagtuo kung ako magasulti kaninyo sa mga butang nga langitnon? Matingala kita nga kini silang mga Hudiyo, mga Fariseo, dugan na silang nagrelihiyoso silang husto, dugan na rin gihimo ni. Apan mingin si Jesus, kamo wala day makaibalo. Posible ba nga kita relihiyoso kaayo pero wala ta kahibalo? O unsaon nga makaadto kita sa langit? Versikulo 13. O walay tao nga nakasaka sa langit, kundili ang nanaog gikan sa langit. Kinsa may nanaog gikan sa langit? Kinsa may gipadala? Ang atong Ginoong Jesucristo. Ang anak sa tao nga anaa sa langit. Kini bugat kay ni adunay usa ka butang ani, usa ka word, o tulo ka word nga importante nga atong mahibawan. Miingon siya diri na utron ako, og walay tawo nga nakasaka sa langit, kundili ang nanaog gikan sa langit. Ang anak sa tawo nga anaa sa langit, ang anak sa tawo. Kini gikan ni sa usa ka libro sa Old Testament, sa Daniel chapter 7. Nga ang anak sa tawo nag-worship ang pila-pila kalibo nga mga tawo. Si Jesus miangkon siya nga kana ang anak sa tawo, siya ang anak sa tawo nga gisulat din na sa Daniel. Dili lang ako dugayon pag-explicar ang Daniel, pero ang mga theologians
Mao ilang giingon nga dina sa Daniel nga gi-claim sa atong Ginoong Hesukristo nga siya ng anak sa tao. Sa inyong paglantaw diri, ang anak capital letter, ang A. Buti pasabot, Ginoo na. Versikulo 14. Og maingon nga si Moises nagpatindog sa halas sa kamingawan, Mao usab kinahanglan nga magapatindugon ang anak sa tao. Unsa may buot ipasabot ni Jesus sa iyang eksplanasyon ni Nike nganong miingon man siya nga si Moises nagapatindog sa halas sa kamingawan. Unsa man ni atong tanaw ng historical. Coffee lang to, pero maayong coffee. Dili na vino. So, ang historical, may tugod ni Moses. Kining mga tawhan na mga Israelites, gikuha sila sa Ginoo sa ako nagisulti the last time. Dito sila, apan sa paglakaw nila, nga muadto sila sa promised land, nakaagi sila og disyerto. Init kaayo, kulang ang pagkaon, nagreklamo sila. Sige silang reklamo kada adlaw, wala malipay ang Ginoo. Unsa gihimo sa Ginoo, gipadalan sila og lala kaayong nga mga sawa. Gipamaak sila og dahang nangamatay. So ila na pong ginan si Moises, tabangan nimo mi. Unsay atong himuon? Mingon ang Ginoo nga magpatindog Moses, magpatindog ka og kahoy. Magpahimo po kag kahoy nga mura og halas, murag sawa. Kung kinsa to'y mulantaw, mututok ni anak, mawala ang lalas sa sawa. Dili sila mamatay. Kung mututok, mulantaw, mo na gingon sa atong Ginoong Hesukristo, nga katong mga tawhana, nga mitutok, milantaw, ang lala sa sawa na wala. Og miingon usab si Jesus, kinahanglan nga pagapatindugon ang anak sa tao. Siya ang anak sa tao. Unsa may buti pasabot, sa nga patindugon, siya naglantaw sa Kalbaryo, sa cross, 3 ka tuig after this. Ang iyang pagkamatay sa cross nga adto siya, magpakamatay siya dito. Nga kung kinsa katong mulantaw, mututok kaniya, ang lala sa sala mawala. Unsa may but pasabot og mututok, mulantaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ang buti pasabot nga kita mo angkon, nga kita mo akseptar nga napandul kita sa kinabuhi, nga kita nagkasayop sa kinabuhi, o kita mangayog pasaylo. Mao ni buti pasabot nga kita mulantaw kita sa atong Ginoong Hesukristo nga ang iyang gihimo dito sa Kalbaryo nakapalimpyo sa atong sala. Adunay giingon sa mga theologians nga double imputation. Ang simple lang pagkasulti, duha ka transfer. Sa diha si Jesus sa Kalbaryo, sa cross, iyang gibalhin ang iyang pagkamatarong dinhi kanato nga makasasala. O ang atong sala nga naay lala nga makapatay sa atoa, gibalhin didto sa Kalbaryo, sa cross. Aron nga sa paglantaw sa amahan, dili ang atong mga sala, kundi ang pagkakamatuuran sa atong Ginoong Hesukristo ang makita sa atong Dios. So kinahanglan nga mututo kita nga ang iyang gihimo sa Kalbaryo makapalimpyo kanato. Nga kita muangkon, nga kita naay sala. Versikulo 15. Aron ang tanan nga mutuok kaniya, kinsa maning kaniya, ang atong Ginoong Hesukristo, dili mawala.
Kay dinhi sa kalibutan daghang mga butang nga mawala kita. Mingon siya dili mawala kay ang atong direksyon nasa Ginoo. Nasa langit ng mga butang. Ingon siya aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala. Tanang mga tao ba o tanang mutuo lang? Mingon siya ang tanan nga mutuo lang. Kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Gusto ba ninyo nga adunay kinabuhi nga walay katapusan? Kinabuhi nga mag-alagad nga uban sa balay sa atong Ginoo. Mao ni iyang gi-promise. Daghang mga tao sa ato nga mo promise mo saad apan palpak. Kini ang misaad mao ang Ginoo. Dili palpak ang iyang saad. Adunay kining versikulo 16, kini ang sa bata pa mi na memorize na namo ni. Gusto usab ko nga inyo ning i-memorize, ibutang ni sa inyong kasing-kasing. Versikulo 16. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, kitang mga tao, sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala, kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Matahom nga promise sa atong Ginoo, saad. Sa in English pa na, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but shall have eternal life, shall have everlasting life. Kung kinsa katong utro na ako kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala, kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Matahong nga pagsulti. Promise nga dili mapakyas. Bisag unsa pay mahitabo nato, bisag unsa pay relasyon nato, kung wala tay kwarta, wala tay edukasyon, bisag asa tang dapita, tungod sa promise atong Ginoo, aduna kita paglaom. Versikulo 17. Kay ang Dios wala magpaanhi sa iyang anak sa kalibutan aron sa paghukom sa silot sa kalibutan, kundili aron nga ang kalibutan maluwas tungod kaniya. So siya ang makaluwas sa kalibutan. Ordinary ba ni siyang tao? Nay upang moingon nga, si Jesus, tao lang na. Naabay tao makaluwas? Versikulo 18. Ang mutuo kaniya, ang mutuo sa atong Ginoong Hesukristo, dili hinukman sa silot sa kamatayon. Apan ang dili mutuo kaniya gihukman na sa silot. Kay siya wala mutuo sa ngalan sa bugtong anak nga sa Dios. So kabalo kita kamo, kabalo mo unsay silot, kabalo mo unsay judge, kabalo mo unsay hukom. Ang mga tao nga dili mutuo sa atong Ginoong Hesukristo nahukman na. Natapos ng vista, nahukman na sila. Unsa may atong buhaton karon? Unsa may inyong buhaton sa diyang nadungog ninyo ang saad sa atong Ginoong Hesukristo? Unsa may gibuhat ni Nike sa iyang kinabuhi na bago siya? Tungod sa pulong nga born again nga ang Espiritu Santo musulod kanimo. O ang pagsulod, kinahanglan atong musalig kita sa atong Ginoong Hesukristo kung unsay iyang gihimo dito sa Kalbaryo. Wala na laing nagpakamatay kanato kung hindi atong Ginoong Hesukristo. Hinaot pa unta nga inyo kining pamalandungan og husto.
Hinaot po nga kini makasulod sa inyong kasing-kasing. Kaya ako, dugay na po ako nga naging born again. Nagbago akong kinabuhi. Nagpasalamat ako sa Ginoo. Hangtod sa sunod nga Bible study. Daghang salamat. Mayong adlaw.